Ang Ginoo atong magbalantay. Salmo 23:1-6. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan ug gitultolan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultolan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod ug alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Giandaman mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mog lana ang akong ulo ug gipaawas mo ang kupa. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Like and share kung nagustuhan, paki-subscribe. Jesus is Lord. God bless.